Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Hello, love. May isulti ko nimo. Unsa man na, Venus? Padong ko karon sa lugar diin makaplagi ni Noy Digoy si Layla. Unsa? Mailahan ko na gyud ang gigikanan ug kung kinsa gyud na si Layla libat. Unsa? Kana da. Murag malipay na ko karong adlaw ng imong gibalita. Nahibaw ko nga na problema ka nagmaayo ang Layla. Pwes, tabangan ti kasi mo problem niya. Mayo. Sige, Venus. Ipadayon ka ng imong gibuhat nga pagtuki sa tinuod nga pagkatao-an ng Layla libat. Siguro ha, nga makuha gyud mo ang tanang impormasyon bahin anang libat. Don't worry, ako ni bahala. Dili mahitabong masipet ko sa akong pagabuhaton. Bantayin lang sa pagmaayo ang lihok anang panuway nga Layla, ha? Dili ba nakakumbiyasahan og utok? Nahibaw ko. Tuo di ay, Sabado man ron. Mag-abot na lang ta sa tong abutanan sa unang nga imnanan Rexon B. Aron balitaan ti ka sa kung mahibawan karon bahin anang Layla. Venus, dili ko makalakaw og layo ron. Kay nako sa opisina. Trabaho. Unsa? Oh, milagro gud. Unsa man na imo? Sip-sip na gid na ni Tito Luisito? Sip-sip ba? Nga dadaman ko sa kabuang ining Layla. Laliman ka. May trabaho o dili na mo ting trabaho. Unsa? Sabuka na bitaw sa tong kinabuhi tungod anang Layla, oy. Sige na. Focus na sa imong pagpangita og ebidensya. Nga impostor gyud ka na si Layla sa kinabuhi ni Tito Luisito. Okay. Buhaton ko gid ang tanan. Tungod og alang ni mo Rexon. I love you. I love you too. Daoy. Kawa sila mi mo paglitok og I love you, oy. Oh. Klaruhan na diha ba? Aron ma-inspired sa ko sa akong lakaw. Sige. I love you, love. Kana ba? Bye, love. Morang tinuod nga bisyon sa kumpanya sa mga amahan. Hala no. Para sa mga tao gudi ang tumong sa kong amahan. Mao ka na, Layla. O kita sa creative department, atong responsibilidad, mao ang pagpanindot sa packaging, sa promotion material, advertisement, o uban pang paagi, unsaon nga magustuhan gyud nila ang atong mga produkto. Barog na dia. Adlas planta. Aha? Planta? Magunsa man ta dito. Kinahanglan may ibaw ka kung unsaon ang mass production. Hala oy. Excited lagi ko ay nga makaton sa tanang pasikot-sikot tinis kompanya. Sige na, barog na diha. So magapakugos pa ka? Uy! Dili ha. Kugos gud taon. Ay, ken bimbo. Uban na nunin ako ni ato agaong isog ha. Uy. Ikaw ba? Trabaho mo ka ang imutuyo sa pagtunga karon. Ayaw ba sige pagitabi diha? Ay, wa man ko makitabi. Napapuno man lang ko sa akong kahibaw karon ba. Kay medyo blanco ba ya ko sa pagtrabaho na ko dinhi. Digoy, tawagin ko na si Layla. Ako nang itawagan si Layla, Ma'am Teresita. Pero, di man buto ba? Naunsa na masab ka ang duha. Nga kontra gusto ra bagyod ang pagtrabaho karon ni Rexon rong adlaw. Nga ba sang kalit masab nga nanarpaho sila sa baro? Ha? Ay, tungod lang kini sa komedya ni Rexon kang Layla. Unya gisakyan ni Layla. Ang resulta, silang duha ang nanarbaho. Wa magudin laing sud sa utok si Rickson, ma'am. Gawas sa mga kabuang ba? Mao na gitawag nga naunay sa tari si Rexon. Mao ni ang himuanan ng sabon. Hala oy, kanino tay dinhi no? Ang mga tao ay seryoso kay sila ang mga gibuhat. Ikaw ba? Ngayon ba di ka mangusmo? Kay kuyo kay balagputan tagkog mo ni mo. Basta sinuba ba eh? Prangka-prangka lang ni ako oy. Dali na.
Ato ras pikas planta. Mauna ning tapita ang barangay ni Laila. Og mauna ning tapita ang musulti na ako. Bahin sa tinuod nga pagkatao ni Laila Lipat. Ahoy dong! Mahimong mangutana? Mao ba niyang tapit ni Laila Libat? Kining. Layla, libat? Oh, mao ni, ma'am. Asa man ang ilang bay? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kining. Kana, ma'am, kana. Maunang, kanang ilang, kanang payag, kanang kubo niya, ma'am. Mauna. Mauna. Uy. Mura mo nagtangkal sa baboy. Kining. Aw, gyud, ma'am. Kay, pobre man kaya na sila, ma'am. Nabuhi man lang sila sa pagpanguot. Unsa? Panguot? O, ma'am. Kay membro man na Layla sa Puhit Gang. Unsa? Uy. Kakuyaw ko dahil gigikanan ang Layla. Pero, ang makasulti gid nimo, ana, ma'am, si Lula Imak yun. Kinsa man sana si Lola Imak? Tiguang mangingilad, sab na, ma'am. Unsa gud ining dapita? Polis di mangilad ang mga tao din he. O di, sabnoon tanan, ma'am, oy. Unsa gani ning lugar ah? Kining. Kining nasad ay. Sitio Kauit ni dinhi, ma'am. Ang kining. na kay panigarilyo diha, ma'am. Naaman. Na. Lagi. Imo na ning usa ka libo oh. Kidling. Pero tabangi ko ha. Nga ikasulti ko ka ng tiguang nga imong giingon. Hilasa gid na kong tanaw ni ini, oy. Wala mong kukurik naglingkod dinis nindot kay Lamisa. Pugnaw po kay kwarto. Humot pa cute. Layla, Oh, snack ko na ta. kaon na sabta? Sige. Ayaw pagawa sa building ha, Layla. Ana lang muskantin ha. Mas lami man ang snack sa Abang Bergson. Ana lang muskantin. Dili mahimong magpalayo na ko ng bayana. Masuko si Tito Luisito. Tiguang naman taong ko, eh. Di na ko ni mo anging bantayan ng murag bata. Dali na, bimboy. Mga untoy, kay gutom. Uy, Layla. Mm. Sabi ng sobrang kaon ha. Gluttony na ba yan ha? Depende na, oy. Kung mukaon ka bisag busog na kay ka, o niya maghinakog ka, mao na na gluttony. Na, ay nagtagdang tawa na, bimboy. Dali na, Bims. Mao ni ganahan ko nimo, Layla. Kay dali kay kaagnihon. O niya, gaan kay kagbuot. Da, ana mong ginang kinabuhi. Kining, pero, Bims, unsa man ka? Di ka mawang makikuyog na ako? Ha? Nganong mauwa mo ko nga? Anak man ka sa mong amo. Salamat, ha? Abi na akong tanon na lang tao. Di ganahan, makiamiga na ako. Di sa tanan ay. Ako, kay ganahan man ko nimo. Kaya malingaw mo sa kung makisulti nimo. Labi nagbukatawa ka. Sapa ka na, bimboy. Ay, palabig daig ha, kay ulupa niya akong atayana. Ganahan sab kong mulupa ang imong atay, oy. Mama! Amiga ka ni Layla, Inday? Lola. Amiga kaayo mi. Og nialagi ko kay iya mo kong gipatanaw ang iyang mga kauban dinhi sa una kung okay pa ba ang kahimtang. Ay, nay, paliw kong sulting Layla siyang saad na mo, Inday, pe. Kay unsa man isaad ni Layla ninyo lola? Misaad man siya nga piskan mi niya grasya kung musikat na siya nga artista. Unsa? Unsa artista? Ay, doon naman ko direktor nga may anhe dinis among lugar. Unya, nang audisyong mga artista nga libat. Unsa? Sa ato pa? Artista ang gi-applyan ni Layla? Oo, kay mao man nagipangita sa nag-audisyon
Usa ka artista nga libat, kanagod ko nung tinuod nga libat. Og si Laila ang nadawat sa maong tao, mao ba? I mean, director. Oo, si Laila kay siya ra may libat gud kay mata. Ang uban kay bulhog man ta ay, unya ang uban manukon magmata. Ang uban kay sulikat lang oy. Si Laila ra man ang tinuod nga libat. Ang uban nangilad ra man sabto. Kinsa pa gid ang iyang mga ginikanan la? Angan ba siyang ginikanan? Ang iyang inahan, si Linda. Ang iyang amahan, si Sito. Unsa man si pangita siyang ginikanan? Kuan ma'am kanang... Ni ay 5,000 o. Sultihi ko sa tanan bahin ni Laila. Si 5,000. Ako na ma'am. O lagi. Imo na ni. Konsultihan ko ni mus tinuod gid nga pagkatao ni Laila. Pulis ka, ma'am? No. Higala lang. Pero gusto lang kong makaila sa tinuod nga Laila. Kuan, ma'am. Okay. 10,000. Ah, Sultihi ko kung unsay trabaho sa ginikanan ni Laila. Sige na. Dawatan na na. 10,000. Ako na gid na. Ang binagkamot mo, be. Dawatan ni. Hala, tinuod gud ay ning 10,000. Sige na. Sulti na. Kung unsay trabaho sa ginikanan ni Laila. Si Linda nga iyang inahan, ma'am. Maninipit, mangunguot. Unsa? Samtang ang iyang amahan nga si Sito, tulisan. Unsa? Mangunguot og tulisan ang ginikanan ni Laila? Kana, mao na. Og bata pa ka na siya nagibiyahan siyang mga ginikanan, oy. Si Laila. Unsa man si trabaho ni Laila? Kanas Laila, ma'am. Nagdako na siyang mangingilad. Sila og ang iyang amahan ang mangingilad. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!